ginahambal, Papa J, Boy Nonoy, nga salig lang. Hindi lang maglaom. Kaysa sobrang paglaom, Papa J, Boy Nonoy, base maabot pa sa punto nga mapaslawan lang ikaw. Taguan na lang ko sa pangalan nga Juan. Uy, Juan. Juan. 1, 2, 3, 4, 5. Isa ako, Papa J, Boy Nonoy, ka gitawag og flexible nga pagkatao. Uy, motsing ganon. Pag Motsing ganon. flexible pa ba, Jay? Bisag ano na lang. Yan. Oh. Bisan ano, Papa J, Boy Nonoy, kaya kong kayuhon. Uy! Naguba mo nga banggirahan, kaya ko na. Uy! Motsing ganon. Panday. Naguba mo nga poste, kaya ko na. Naguba mo nga sala, kwarto, kaya ko na kayuhon, Papa J, Boy Nonoy, bangod ako. Isa ka karpintero, tubiro, ano ba? Mason. Tanan, Papa J, Boy Nonoy, kaya na ko nga kayuhon. Dugay na ko, Papa J, Boy Nonoy, nga dugay na ko nga mason, Papa J, Boy Nonoy, karpintero, tubiro, manog welding, tanan-tanan nga skills, Papa J, Boy Nonoy, basta sa nga na lang nga larangan, kayang-kaya ra kayo na, Papa J, Boy Nonoy. Motsing ganon, Papa Jay, si Juan kaya kayuhon ang tanang guba. Ang Yeah. pamangkot kang Juan. Aha. Juan, kaya mo bala kayuhon ang guba namon nga relasyon? Nagsabat si Juan, Oh. Papa J, Boy Nonoy, sorry, di ko kaya ng kayo. Ini ni Papa J, Boy Nonoy. Galibog ang ulo ko subong. Kay naakusahan ako sa isa ka butang nga wala ko gihimo, Papa J, Uy! Boy Nonoy. Pagbala niyo sino nag-akusa sa kuha? Kinsa? Mismo ang akong asawa. Wala pa mi kabaton og bata, Papa J, Boy Nonoy, bangod kay pareho kaming duha nga busy. Samtang ako gakayo og banggirahan, ang ako ang asawa gakayo man og mga paperworks. Botsi Okay. ganon sa opisina, Papa Yan. Jay. Sabi ko gani, samtang si Juan nagakayo sang banggirahan, Ah. ang iyang misis nagapanghugas sa banggirahan. Siguro, no? Pwede. That's why, Papa J, Boy Nonoy, i-explain ko na sa iya ang akong trabaho. Kapin pa subong nga pandemic, usually sa akong mga ginakayo, Papa J, Boy Nonoy, gitawag og home service. Sana all. Home service. That's why, Papa J, Boy Nonoy, may isa kahigayon sa akong pagpakayo. May mga kanabo nga di ko gid malikawan. Gusto ko mang likawan pero kailangan kong likawan. Ang mga tentasyon nara sa palibot, Papa J, Boy Nonoy, oo, hindi ko gwapo. Pero magdaog lang, Papa J, Boy Nonoy. Sa martilyo. Hindi ka gwapo, hindi ka matso, pero dako ang imong martilyo. Mura kag si Thor. Toror. Kag si Jack Toron nga may jackpot. Andamay ka. Good mornings mga bata na kapamate. Bayan lang ninyong inyong mga angkol. Mate labo din na. Para gid ninyong maintindihan, Papa J, Boy Nonoy, kung ano ang problema. Sugdi na, Papa J, Boy Nonoy, kanamati ko diri subong samtang nagamuni-muni. O gamuni, Papa J, Boy Nonoy, ang mga natabo.
Gang. Basta maulihin ka rin ang imong nga balyo, no? Oo, natatapos na. Nakailis na ko. Ay, Oo. oo, dapat kuan ka gid temprano ka karon magpuli ka ha kay mabudlay nga daan kay tagahapon. Sige na lang kaulay. Gani. Sige lang, nakadalamin ko raincoat. O ti ano, tito ka na lang mamahaw? Pwede man gapon kung ano. Ay. Pero mas okay gapon ko diri lang ta mamahaw. Pero tito ka na lang kay base maabutan kisang ulan. Sige. Kompleto na ba akong baon da? Kompleto na naga. Dali lang ga. Ano man? Sa din ka di ay mag-service sa Subuan? Ay, nagtawag to among ano gayina kung upod na ako. Ambal niya nga pakayo daw tong si Kulasa mo to pangalan niya. Ay. Tong ano ko na siya, mga membro mo ko na siya sa ako. Ay, sige lang gaan. Basta text lang kag-update sa akon ha. Kung makaabot ka dito ga, kag tapos na mo trabaho, text ka lang sa akon kay siyempre diri lang ako magpanghimo sa mga balay. Oo, sige. Ga, ang guard si mo na inom mo na? Ay, gay na pa. Ako. Ang yung pabalunan tamang kadira. Ga ang imong nga tubig may patak na ni isang furadan. Ano sa na? Para sa umay. Kuan galiga, may patak na sa nigari ang mga tubig. Ikaw ba naga? Halipat yun, yung bana. Ikaw giga ba? Gani, salamat Basta kay pagpuli Gana. mo karong ga ha? Grabe ginapagpalang Dapat gani mo sa makapatak ka kuwaba. naman. Basta pagpuli ko, timplahin ako na ng Drive Max Coffee ha. Basta ga, oo. Mayroon pa dito kay hindi ka magkabalaka kay isa ka box tong bakal ko. Mayo. Tito ako ning bakal sa Brigada Pharmacy kay barato. Oh, lagi na. Basta palang mapalanggaon, laging asawa lagi. Pero minti Ay, ginatimplang syempre Drive Max ga. Coffee ba? Drive Max Coffee kay para makabuo nito. Sige na nga kay base malate ka. Sige gang. Basta Salamat ka, paghalo nga. Oo, sige gang. Oo, Salamat. ato dito ang karbaw, nagaid. Oo, ready na to sakyan mo. Sige, salamat Tubilan mo ka. na ang tugasang kwan, isang premium. Premium na yung natubil lang kamo. Ay, abi mo na ako unleaded. Sige. Sige ka, pabala ha? Sige. Ga! Ang Ay, karbaw, ang kwan ha, ang puti. Ang puti akong sakyan. Oo. Ay. Sabi ko, ang puti. Ay, sir, ikaw na itong magkakayo sa tubo, sir. Tawag na ko siya, ma'am o sir. Ma'am, ako to magkayo, ma'am. Din ba nating mga kayuhon nagalik sa inyo ang tubo diri, ma'am? Ay, sir, diri good banda, sir. Kini, sir. Kininda ko kayong tubo, sir. Palihog ko kayo ani, sir, ha? Ako lang bahala sa imo, sir. Sige, ma'am. Wala problema na. Basta kompleto naman ni sa mga gamitonon diri. Ang katong tubo nga kailangan diri, ma'am, is medyo kailangan tag dako-dako diri. Okay, para di ni magbara. Kay kung gamay atong gamiton diri, ma'am, barado gyud ni. Ay mo ba, sir? Kanang imong tubo, sir. Dako pod ba yan ang imong tubo, sir? Anong ginamin mo, ma'am? Kaning tubo nga ibutang ka diri sa imuhang lababo? Dili, sir, ba? Kay dugay na bayo ko gahidlaw og tubo, sir, oy. Gusto na ginako mukhaon og tubo. Tubo? Gusto rin imong tubo. Pwede ba ka makabakalog tubo, sir, kung di mo gusto? Oy, sige na, sir. Oy, kayo na, sir. Oy, basi kung din pa ta mag-abot, ani. Nindot ay kaglawa, sir. Oy. Sige, ma'am. Ako na bahala ni ma'am. Basta sigurado lang, ma'am, mga kailangan nato is kompleto na diri, ma'am, kay para diretso-diretso ang ato ang pagkayo sa inyong lababo. Okay lang, ma'am? Ma'am. Sir. Sorry kay sir, natulala man ko sa imuhang tubo, sir. Ala, sir. Oy, sorry kay sir. Sige, sir. Diretso na, sir.
Ang damay ni. Muna lagi na akong hambal lagi ba? Muna lagi na kulbaan ako mag kayo-kayo lagi may ngani kay. Ay, okay lang tag mga chicks ning mga kadarit-adarit diri. May ngani. Gang, Ga, maayo kay nag-abot ka. Ay, hinig mo dagan ng kabaw. Ano ito tong karabaw nga? maayo Hindi ga. naman kayo na mo dagan na tong karabaw. Ay, ga. Kabalo ka nga daan nga gingkuan ko na to. Gipa-adjust ko na nga aton nga carbaw. Gibutang lang ako na sa low speed. Ipatanaw ni mong siyak, ano? Oo. Okay na. Okay ang suspension sa iyang shock. O, kabalo ka nga daan ga nga mas magasto ang gasolina sa subong. Yani. So, amo na gi-convert na nakon sa low speed ang aton nga carbaw. Ay, God. Maayo ka kaya. Nakapuli ka. Alangan mo uligid ko, iya. Ay, hindi ga. Ikaw ba? Nagkakabala ka ako, Abi, kay may nakahambal sa akon. Ano naman ang gihambal mo, ha? Dito ka gali kay Berta na kayo. Oh, kilala mo gali si Berta? Ay, sus ga, hindi ko lang nasa kilala ga. Kilalang kilala ko na ga. Mabuot man siya ga ni... Ay ga, sa sunod gani ga, kung may magpakayo sa imo nga dira siya, Oh, i-cancel mo na kaya. Kabalo ako ga ako na nung mga sikreto, sinakag tirador ba yan, ano? ano nang ginamin mo nga tirador? Mayong imong karbaw nga turo, wala na disgrasya. Anong buot mamal? Basta. Mida mo sa mga nag-istorya-istorya na da. Di, Nga gayina. once ang mga tao nga magsulod dira, Mm. ang mga lalaking mga tao, Mm. wala na ko nung nagagwa. But natingala ako ga kung ano gid bala. May milagro gid ayan o kung natapuan lang. Ano mo... Di lang, di ko maintindihan. Ay, basta ga. Dali na. Mga Di, unita kay Ario. pasalamat na lang ko kay nakapuli ka. Gayina man, God. May Pagkaigo- buhin? May buhin? Wala man ino. Eh? Tanawon ko ba kung kumpleto pa ng mga buhok sinin? Bago ka bala naghahalin diri ga, Nabilang mo na eh. samtang nagakatulog ka, naisip ko na siyam kabilog. Di. Gayina, medyo... May mga ginapanghambas sa ambaso ko. Tubo ko no, dako ko nung tubo. Mga... Ay. Wala ko ginamay. Nakikabalo mo ka sa kuha nga. Faithful ko sa imo. Ay, salamat di kaayo ga kaya bisan pa mo nga mga tentasyon kag mga pagsulay nga nagaambot sa imo ga. Pero nagapadalo ang kagyapon nga putli sa ako eh. Dali na, dali Hindi ka na na. maguna-unaan. Dali na kaya ibait ko na ng imo nga tubo. Di, pabayad siya na ko niya akong gabas, bi. Ako nang bahala magbait sina karon ga. Sige. Ga, Ayos ka. ang karbaw tabuasa, magbiyahe ka tubilan mo, tutihan mo gin. Bisan na 2 pesos lang ga, tutihan mo gin. Sige ka. Maligaw sa ko ka. Sir, ako tong Ay, Oh my goodness. Oh, you touch my talala. ay maayo kay nagabuhat ka na to, ha? Ay, Nakapamaho ka na to, ha? sir, tawag na ko alin. Tawagan na lang akong ma'am. Ay, ma'am. Ma'am, Dali. short for Mama Bia. Ako, Ikaw gali itong ginreto sa ako ni Kuwai, yes, ni ma'am. Berta. Ay, ala, no? ako si Juan, ma'am. Tuod, no? Dako manggit. Dali na. Ay, sige, ma'am. Ipakayo ko sa imo ang akon nga ganhaan, no? Abi ko,
abi ko, ang imuhang shower room ang ipakayo, ma'am. Oo, gani ang akon nga shower room. O, dali di kaya dalon ko ikaw sa showroom. O, dali na. Pila edad mo to? Damadumduman ko itong kaya. Ang maginayang pamangkot sa ulam. Pila edad mo to. Pagadiin ka to. Gusto ni mong apple to. To. Dali na to. Pila edad mo to? 29, ma'am. 29. Ay, bata pa galing sa emo to. Ano? Soltero pa ka to? May live-in ako, ma'am. Ay. To? Ay, sige, ma'am. Nakita to? Wala ko'y tato. Bawal na sa mga. Ay. To nga, tanong ba lang ako nga totoo? Ano yung tato, ma'am? Butterfly. Paro-paro, G. Nagpamembro na ako to sa amon nga kuan, bagong organisasyon, paro-parong bu. Dali na to, Ay, kaywa na to ha. Ay. To ang ako na diri nga kuan ba nga akong shower ba naga-backfire. Basi kung Isa may- lang ni sila linya to sa akon nga kuan, sa akon nga toilet, kag sa akon nga shower. Amo galing ka Oo. Tingala gani ako to. Baw sa lagi da tong tubero nga gin kayo sinimo. Tingala gid ako to. Pero ma'am, dapat mong good. Dapat i-separate ng linya to. Iba ang linya sa imuhang tubig Ay, outlet. Iba man ang linya sa Oo. imuhang tawag gani, imuhang bowl. Ay. Dapat iba gina ma'am. Gikunik man gud niya to. Ginisa lang niya to. O, tanawa o. Siguro to amo ning cause nga nagbara. May pantalon tayo mong shower, be? Oo. Isa lang gid ka linya ma'am. Nang Ay, oo. Tuod ka to, no? Sige lang to. Ano maayusin na to? Ma'am, baklang talanig tubo nga medyo dako-dako ma'am para di hindi gid siya magbara. Eh kung dako-dako gid ang mag-agi At saka, no? Para gid. Ay, oo. Ma'am, Barado gin man to. ma'am, To ano maayusin ning tubo nga barado to maayo siguro nito ang sop-sop po. Ano maayusin nito? Sop-sop po no vacuum mo. ma'am, ma'am, nagiguyatan mo na ma'am. Ay to, pasaylo ako to kay nagsala ako to, abi ko gani kong tubo. Ay, ma'am, hindi na ma'am. Pasensya to ha. Pasaylo ka to ha. Gunitan. Ako na bahala karon to. Gunitan giniya ba? To. Oh, To. ma'am. Masikang pwede kasi naka-overtime to ah. Hindi ka magkabala ka kay lisensya ka lang sa asawa mo. Hindi ka magkabala ka to kay open diri ang akon nga balay. Ma'am, pero kung makayon na mo ni nako ni subong adlaw, Oo. di ko na kailangan mag-overtime para hindi na madungag ang imong. Ay sige to. Mas maayo ganito may overtime ka to. Lantawon ko lang ma'am kung O kaya sige na ko to. ni subong adlaw. To tapos mo dira karon sa akon nga shower to. Basi kung pwede to kanang tubo diri o nagatulo. Kaga kung kaysa to may tulo gid siya. Ano maayusin nito? Ang tulo, ma'am? Ang tubo. Ang tubo. Oo. May tulo. Sige. Butangan tala na ano ma'am pang-tapal. Ay. Para Ay, tsaka. di naman ano. Sige to, ha? Sige ma'am. Halungan mong tubo mo to. Ha? Ma'am, salamat ma'am. Ay, sige to, ha? Ako nang bahala sa imong merienda. Sige ma'am, salamat kayo. Ay, syaka to, ha? Gunitan niya. Oh, ay, syako. Syakura. Kilabot din siya ng mga ano. Salamat. Ay, maayo ka. Kapuli ka nga. Maayo ka kaya. Kapuli ka nga, wala na ano. Wala na ano. Ay, ambot ka ha. Nagkakabala ka na gid ako sa imong obra na aga pa. Basta kung pwede ka, hindi ka na mag-home service. Dali lang.
Anong ginakabalakan mo? Ay, gang. Nakaabot naman sa ako ng balita, gang. Oh, ano naman ang balita? Natito naman ka kay Juan. Shh, gang. Ito naman ka kay Raul ba? Raul. Raul. Miguel. Gang. Dali lang, gang, ha? Ano di lang ta maabot sa punto nga Gang. maglainay tagbuot bangod na sa mga ingani. Gang, trabaho lang niya to, gang. Gang. Trabaho lang ni. Kabalugin ako, gang. Trabaho mo na, gang. Pero nga ako lang pala, gang. Ay, ambot, gang. Natingala kita ako, gang, ang imo mga customer sa subong, gang. Puro miyembro sang LGTB. Gang, LGBT. Oh, Basi bala sa sunod ga, makibot na lang ako nga. Dito ka naman sa lamba, dito ka naman kay Soy Soy. tama, no? Pansin ko ba, subong ko lang naisip yan ba? Tanan nga mga customer na ko subong nga semana. Oh. Puro mga... Pero mga buot sila. Mga Timay ka kung buot. No, buot Basta sila. basta mo ganina ga, cancel mo lang gi. Gang, ayaw pag-selos. Nagkakabala ka ako ga nga, basta hindi ka na makapuli. O Kung kung makapuli ka man ga, oh. basta kung makapuli, ikaw nga luya. Gang, ako, kabalon ako sa mga amigo na to na sila. Oh. Ay, Pero wala yung mga lain ate sige ga, mas mayo gani nga mo na. Tigali na. Manyapo neta. Tara, ano sudan na to niya? Ari, kuhan, nagsugba ko sang bulay. Uy, lami na. May, hindi ka magkabala ka ga, may pangaman ako dirigin luto. Pangasa. Pangasa bulay. Putang eh. Dako agi day sa guba sa imong banggirahan, ma'am. To, Kailangan ginig. kamusta nga akong bagirahan to? Ma'am, Oh my, dako gini og kailangan nato nga Ay. renovation, ma'am, kay grabe wasak gining grabe nagtagas niya to. wasak gining banggirahan nimo. Sinala ko, permito nga, every time nga magagamit ako sang akon nga banggirahan, wala na siya nagatubod. Kay latawan ni mamo. Lilingan ni Dario. Di. Ario. Ario. Wasak niyo. Lingling, ay, oo. Wasak. Wasak gin man to. Matuod ka to? Wasak gid, ma'am. Wasak ito? So, kailangan nato ni total renovation gining imong banggirahan. Ay, Ang diri sa gilid, be? kanang akong banggirahan to. Kamusta to? Anong ginamin mo, ma'am? Kanang akong banggirahan. Amo amo na ning nawasak gid, ma'am. Ang imong banggirahan. Kanang lahi nga banggirahan ba? Lingling nga bito kung okay pa to, kung wasak man to. Aking isa nga banggirahan, ma'am. Duwa man ang akong banggirahan to. Be, lilingon ko, be. Lahi ang puti, lahi po dang ito. Kanang itom to. Kamusta to? Kining itom nga banggirahan, ma'am. Nalukot man ni, ma'am. Ay, sa maayo sinato. Kanang puti nga banggirahan to. Kining puti nga banggirahan, ma'am. Amo gining pinakawasak, ma'am. Ay, puti sige to. Unaha lang anay ka ng puti. Isunod na lang kaning lagom ko nga banggirahan. Sige, ma'am. Ako na bahala ni. Basta ang Ay, mga materials na to, kompleto na, ma'am. Dali no? lang to, do. Ano, Kabago ko lang ikaw nakita diri sa amon nga lugar. Oo, ma'am. Bago lang gid man ko diri, ma'am. Tagadiin ka to. Diri lang ko to sa may, ano, Ay. sa may, Oo. sa banwa lang, ma'am. Sino nanay mo ba si kilala ko? Si Leticia, ma'am. Uy, si Marie Leticia. Huwag gidak. Ay, si Leticia di makita? Aha. Oh, si Leticia. Oh. Ba,
Wow, kumari ko gali si nanay. Ikaw gali dati tong bata nga nagabisita diri. Usang una to, gamay ka pa sa tuto. Oo, siyempre. Bosubong to. Pero tinagid sa imo kahanggod no. Oo, ma'am, kay siyempre. Hanggot pagug kay sang lawas. Ma'am, sugdan ko na Ay, soltero pa ka to? Ano, ma'am, may live-in ako, ma'am. Ay, Ma'am, sugdan ko na nagtrabaho, ma'am, ha? live-in ka pa man lang galito ah. Basi kung gusto mo to, pwede ka man diri mag-live sa ako. Ma'am, Hindi ka magkabalaka to. Ako lang isa diri sa balay. damay ka. Naga-shot-shot ka to. Oo, ma'am, pag tapos na mga obra ko, ma'am, Ay. mag-shot-shot. O sige karon to. Mapirparar ako sa aton nga inugpulutan. Kay pagkatapos mo dira karon, magsilibrar kita kay bilang sa pagkay umusang akon nawasak kag nabungkag nga banggira. Sige, ma'am. Sige to ha, ayo-ayo dira to ha kay ako nang bahala karon sa imo nga maso. Ano, ma'am, tapos, alam, may uli lesson. Kulbaal, hindi ko. Sige, ma'am, sige, ma'am, sige, ma'am. Hindi ka magkabalaka to. Wala na ako sa ngipon. The best man di kaayo ng imo ang lugar diri, ma'am, no? Ari na, Ma'am, nagtalab na ang agwa di pataranta sa iyo. Ayo ni kay. To. Ma'am, gusto ako To. musyat pa ang tali kayo. Hindi Ay, ko sige, sa itong sige. istorya. Pero, Hindi ka magkabalaka. Tagayan pa kita. ma'am, pero gusto ko lang muli, ma'am, ang akong libin, hindi kayo Ay, nagulat na. susto. Hindi ka palangga sa kalibin mo to. Makapuli ka to. Bahala magpuli ka to. Wala siyang problema sa akong basta ibilin mo lang ang imong dako nga maso. O sige, sige, shot pa. Masyado. Sige, ma'am. To. To. Ano, ma'am? Basi kung pwede. Kagti anay ako sang kuan diri. Kagti anay ako sang crispy pata kay wala na ako sang ngipon. Sige, ma'am. Ako Ikaw na lang kagato, ako na bahala maglingon-ligon kag tulon. O sige to, shot pa. Ay, shot pa. Shot pa. Shot pa kay dugay-dugay. Masyat mo na. Alas 12 na sa pagahon, wala gyapon sa kapuli. Hindi ako makatulog kaga. Sige paminsar siya kaga. Lugi na kulbaan ako eh. Ginatiksan ko. Wala man nag-reply kag ginatawagan ko, wala man nagkasabat. Anong maayos ni Man? Siguro palapitan ko na lang si Parinya kaga. Pamangkuton ko kung din sa gina nag-ubra ay. Iurot na to sa atin. Ari na. Masuksok na ako sang akon nga smuggle kag malakat na ako kay pare. Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving Ay, ikaw Pare! na naman. Ay, pare, mayong gabi pare. Mayo kayo nakanto ka rin. Sabi tuyo ni Mama sa Ay, alas 12 naman. Pare, pasensya gi pare kay emergency lang kita abi pare. Wala problema. Mm-mm. Wala problema. Wala pare. Si pare abi mo pare.
Wala pa nakapuli hasta subong. Maayo. Sulod na rin kay wala pa si Marie. Ay, ikaw ba na pare pare, mamangkot lang tani ako pare ba kung diin bala nag-duty kina si pare kay may ara daw sa sang home service be kag wala ako nakabalo kung din nga address. Si Pare Juan. Tama. Oo pare. Basta pare, nabalaan mo kung din sa gina nagtrabaho kay ginakulbaan gidabi ako pare kay hindi ako mapakali. Tama, Max. Dito siya may gikayo siya nga banggirahan. Katong biyuda pala nga si Kwan. Katong biyuda pala nga si Si Marites? Marites. Tama. Ay! Ano nas may bandang nga na sa oo. may palengke. Okay pare. Liko sa wala. Tuntulan ko na to pare. Pare, pasensya gid pare ha. Kaya naistorbo ko kamo ni Mare. Wala si Marie. Basi gusto mo masulod ka din. Hindi na pare. Hindi na pare. Pare, salamat gid pare ha. Kaya katuan ko anay si pare mo. Sige, Mads. Oo, pare, ginakulbaan ako. Sige, Mads. Sayang ba? Tsansa ko na tanan to kay wala mas Marie. Mads! Balik sa dali, Mads. Magtagay ta, Mads. Nakabati, nagdiretso-diretso na kung damay ka. Mads! Wala na akong katagay kay born again na ako. Never break, always fight, never quit, do it right. Ari na to, pektosin na ako to. Pektosin na ako to. Sige na to, maluoy ka to. Ikaw ba akong Pektosin na asawa? ako. Oo. Ikaw ba akong Ako asawa? ang imo asawa. Nalinang murag na... yung panit ni mo murag nalukot ni. Pamatiyagan mo lang na. Inata lang, inata. To. Lain man... Pektosin na ako to. Lain man imong baho. Ari na, ha? Lain ang imong baho. Amo gyapon ni nga akon nga baho to, alkampurado. Sige na to. Maluoy ka to. Dili ko. Base ikaw ang bulong sa nagasakit na akon nga pigtot. Dili ko. Dili ko ang asawa. Sige na to. Dili ko ang asawa. One time lang. Dili ko ang asawa. Ako ang imong asawa. Ako si Inday Gina. Dili ko. Ako ang imong asawa. Dili ko. Ug ako ang imong konsensya to. Sige na to. Dili ko. Maluoy ka to. Hubog ka na to. Ubog na ko. Anong gipainom ni mo sa kuwag? Wala. Wala. Hindi malihok akong lawas. Hindi ka na makapanag sa akon kay wala na ikaw sing kusog. Ikuha mo tanan akong kusok. Wala ko pa nakuhaan ang imo nga kusog. Mubangan ko. Kuhaan ko ikaw. Nakuhaan ko na ikaw sang kusog. Kuhaan ko pa ikaw sang utok. Ano nang ginay mo? Gablihan niya nga akong pantalon. Kuhaan ko ikaw sang utok. Mayo pang batsoy may utok. Ano nang ginay mo? Gitanggal mo. Ang buto ni sa... Ningisi siya. Hindi na magpalag. Ningisi siya. Wala Hindi singip. na magpalag. Wala singipon sa tubangan. Ipagwa ko na ang akon nga gums. Dugay ko na ni wala nagamit ang akon gums. Sang buksidor pa ako, amo pa tong time nga ginagamit ko. Subong, magamit ko na liwat. Hindi ka nga akong asawa. Hindi na maghulag to kay Don Silyahon ko ikaw. Ayaw. Kiyagi niya sa tunga.
ako sa balay ni Madam Gina. Daw kami ngaw man eh. Dali lang. Kami nagagahod eh. Maayo siguro nga manilag ako kag diri ako masilip sa sa bintana. Mas maayo siguro para hindi nila ako mahalata. Matigbaliw na lang guro ko sa kuring. Maayo siguro kay para hindi nila ako madakpan. Mas maayo nga magtigbaliw na lang ako sa kuring. Ari na. Dali lang. Yan ang bato. O hindi. Wala ko nadala ang bato. Tama na, ma'am. Tama na, ma'am. Tama na, ma'am. Ari na. Nakita ko sila. Ma'am, tama na, ma'am. Nagatandayaan na yung bana ko. Ma'am, tama na. Hindi na pwede, ma'am. Hindi pwede, ma'am. Hindi pwede, ma'am. Hindi ni sakit. Tama na, ma'am. Hindi ka magkabalaka to. Hindi ni sakit. Tama na, ma'am. Tama na, ma'am. Daw kagat lang inisang subay. Tama na, ma'am. Hindi na bala magpalangto. Kagina pa ta dito ba? Hindi gid ako makakuan sa imo. Ma'am, tama na, ma'am. Hindi. Batuod gid ang nakita ko. Tama na, ma'am. Ari na. Sudlon ko sila. Tama na, ma'am. Ay! Ano ka mo dira? Oy, may tawo. May tawo. Ang karbaw. May tawo. May karbaw. May tawo. O hindi. Maambak na. Siling ko git. Gang. Ano ang ginahimo nyo? Wala kang wala. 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 Si ma'am. Wala, pero makita ko ka mga nagatandayan na ikaw mga duwa. Ma'am, si ma'am. Dali na. Huli. Huli. Dala lang akong Huli short. na. Akong short. Wala na bala. Wala ko sa lagang. Ano nga wala pa sa sala? Wala ko sa lagang. Matuod yun ang nakita ko. Gang, ma-explain ko. Wala ka na kusang dapat i-explicar sa ako. Ginubog ko niya. Ginubog ka ganin niya, pero nga nagpasugot ka nga amon kaniya sa to. Wala na ko kabantay, wala na ko ikusog. Kahuluya ang ginimo mo, Juan. Kahuluya ang ginimo mo, Juan. Sa ginimo mo sa akon nga kahuyaan na Juan. Hindi lang ako mahuyaan, kundi pati ikaw. Pero gang, Wala ka na siyang dapat i-explicar pa. pero wala ko ginimo. Nakita ko gid ang tanan kung ano ang mga natabo. Nakita ko gid ang tanan kung ano ang mga natabo, Juan. Diba nakita mo tanan? Wala ko man giubat, tanan akong damit. Pero basi na ulihin na ako abot. Maayo na lang gani kay nasa parko pa. Ubos ng ta. Napakasakit. Napakasakit, Kuya Kuya Jed. Eddie. Amo gali nga gusto mo gid mag home service kay hindi ka diri gusto sa balay kay tungod may ginahimo ka nga. Hindi na matuod, gang. Siguro amo hindi lang inaamo na natabo. Siguro madamo pa. Gang, hindi na matuod. Magsugid ka sa akon sang matuod. Hindi na matuod. Magsugid ka sa ako matuod. Hindi na matuod, gang. Hindi na matuod. Patawaran ko, hindi na matuod. Patawaran ko, gang. Hindi ko ikaw mapatawan. Gang. Sa ginimo mo sa akon. Sa ginimo mo sa akon, hindi ko ikaw mapatawad, Juan. Juan, there was a love. Gang. Tingka. Malayas ako. Gang. Malayas ako. Gang. Tandamay ka.
Ang pamangkot dito, kung May nadayon ba? natabo. Oo. Oo. Nadayon ba? Pero ang bal ni Juan dire Papa Jesus Ah. sulat niya. Ano ang ba niya? Wala gidaw kuno may Wala natabo. man gidaw. Action lang. Ang nakita lang nga sa asawa niya is katong time nga ano. Upod sila. Wala. Grabe man si Tiyay ba? Kita- Grabe ka mantas. Oo. Wala, may malilyason. Sige, anyway, ang inyong mga opinion, mensahe ka, brigada, ipadala sa ito number 0955-356-8583. Paano ko explain ni Juan nga wala gid man siya iba nga ginhimo ato nga oras? Paano niya i-prove sa iyang asawa nga wala gid man siya gihimo? Ang opinion